Nga pare man na sila, mga nagtuman man na sila balaod sa Ginoo. Yes, sa una. Sawa pa mo biya sa kamatuoran. Nga naman, nibiya ni Brad. Yes. Ingon ang Malakyas Kapitulo 2, versikulo 7. Katungdanan sa mga pare ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglang adto kanila magpakisayod ang akong katawhan, kabahin sa akong kabubuton, kay sila man ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Basahon na to, 7. Katungdanan sa mga pare ang pagtudlo sa matuod nga kaalam may tungod sa Dios. Kinahanglan adto kanilang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton, kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Oh, tanawa. Sa ato pa sila gipuutan, Ginoy. Pero nga nung ipapatay man nga sila man sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Yes, sila gid sinugo sa una. Pero nakapan kay nibiya man gud sa kamatuoran. O atong pasahon, munang ilang ipapatay kay mabunggo pa sila ni Kristo. Atong pasahon, versikulo 8, nibiya bagay ang mga pare sa kamatuoran. Apan kamo nga mga pare mibiya sa kamatuoran, ang gitudlo ninyo nagtukmo dinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Oh, tanaawa. Mauna nga nang kamot sila sa papatay ni Kristo. Nga naman, kay mabubunggo ang ilang mga paglapas. Ingon sila, siya,